Ang title ani nga piece is Busa Pangandam. Naadyoy mga butang nunga, dili magdugay, ang uban atikanay, ang uban charcharay, naapoy uban tinud-anay. Kinsa manggoy wala nang andoy nga, dili masakitan. Kanang gugma unta ba nga, walay pasakitan ay. Gihigugma daw kaniya kay gwapa ka. Pero unsa-unta man kanang ginatawag nila gugma nga magpalipay lagi daw sa ilaha. Busa hinumdumin ninyo ning tanan. Gamay na lang ang milahutay. Gamay na lang ang nagpabiling tinud-anay. Ay kalimot og kaon ha. Pag ampingin taon dira, wala bay ako dira. Good evening, good morning. Kasigaran ako mga ginaingon sa imuha. Pasalamat ka, napa ko diri para mo remind sa imuha. Hasang lamia paminawuno, pero dira radyo na tanan kutob sa sinugdanan. Mudili magsudunta ko ani ba? Pero nisalig ko nimo di ba? Aron naay matawag nga ikaw og ako. Ikaw og ako, pero masakitan naman di ay gihapon ko. Ngano higugma pa man jud ta ba? Kung pasakit raman day ni padulong di ba? Gihigugma daw kaniya kay gwapa ka. Gihigugma daw kaniya kay lami ka. Gihigugma daw kaniya kay butan daw lagi kuno ka. Pero kung dili ka gwapa, lami o butan, siguro ligay-ligay padulngan, sabay sinsin pa mong madawatan. Sa kung tinuod lang man jud unta ba, dili nimo kailangan magpaka-perpekto para niya. Dili nimo kailangan baguhon pa kung kinsa ka sa una pa. Eh kung love ka niya, dapat dawat ka niya. Dawat niya og kinsa og unsa pa ka. Sa kung tinuod lang man jud unta ba, naay problema sa uban. Makakita lang gani uwagan iya dayon kang ilisan. Ang problema pud sa uban, gamay gitik lang sa kilanan, pagtuara, patintal dayon sa uban. Gipakilig lang gani gamay, tuara bukha dayong atay. Kaya ingon ka sweet siya niya, love na ka. Dili pwede nga bored siya mo nang gikabuangan kaniya. Nawon tao dere, gibuangan na gani, padala dayon. Di pwede gibuangan ka kay naalay pa ngayon. Nag-I love you siya. Nag-I love you to sad ka. O diba? Hasta ni mong tangaag, atik-atik na gani ka, ni tuod dayon ka. Unta, sa uban dira, kahilig mamiya, kung dili na ka, ing na siya. Kung naa na kay lain, ing na siya. Kung wa na ka nahigugma niya, ing na siya. Kay basin siya pud ba, wa na nahigugma sa imo. Basin dili na pud niya kaya, basin nag-antos ra pud siya. Pero nag-antos siya kay nag-promise biya dumong duha. Nga miskan makinaunsa kayano ninyong duha. Nga miskan makinaunsa way mo buhi sa inyong duha. Ug miskan makinaunsa way mo buhi sa so-called forever ninyong duha. Dapat muingon ka. Dili kay himuon mo siyang gihatag na niya tanan pero ikaw gaplano na siyang biyaan. Nag-effort siya taman, gilove ka niya taman-taman pero sa kanilasan ikaw Japon ang samdan. Munang hinumdumin ninyo ning tanan. Bisan pag-unsa kaligonan yung relasyon, na-adjay time nga naay isa sa inyong kapuyon. Munang isure-sure ang tanan, hinumdumi gikan sa sinugdanan. Kumpara niya, tinud-anay ba ang tanan? Kay kung dili, biyae ang dapat biyaan o ampingi ang dapat ampingan. Kay tanang butang dili magdugay aning kalibutan. Tanan na ikatapusan. Busa pangandam. Aron inigabot sa panahon, dili ka masakitan.